Trabaho sa tani. Pati kasulon. Gapon man ako panglaban gapon. Tanaw. Pakita ka na ngarong legit. Ano ang kakugihan? Ate mo nagtrabaho ani. Bit ko na itong pagkansa mo trabaho ani. Oo, nagkamamo tani. Basta na pong inita. Oo, naghapon. Nagkita ko gapon yung panit. Pagpanamin ako. Mura na kung paano ito? Oh, katunga na na yung color oh. Ang katunga ni mura na brown. Handa rin, ni puti na. Basta hindi magsilbi ni. Huwag mamukas na ani. Oh, init kayo. May spose itong panit ba? Kaputi, di mapantay. Oh no! Asa doon si Sam? Sam! Asa man yung luson ni Sam? Tayo nagluson ba? Kaya parang... Bitaw ng mahinahon ako ba'y lulubayan ng ay. Sam labay mo bang nikasuko? Sama na ko ng payong. Mamang ko na inanan ni. Inanan ko. Lusun na ako di payong nimo. Ay, may bukal bright ba no? Mayo buka ba? Mapus na ba payongan ni ato? Uba pa yun. Bakit nagbuba nga payong? Lusun na lang be. Kaya lusun be. Sa mo ko ano eh. Lusun sa ta. Ay, ang limit ang payong. Mamaong yung payong nga. Ano na gamit na? Buba naman na. Sino sa bagay ka oy? Bukas yun na to eh. Ya pud ani buka suno na eh. Kung niya na pud ani. Kung siguro sugo atong commander ani. Oh siguro pagunahon na pud ko ato. Ang daw atong trabaho ani gamiton na tong bisdi ani. Resta ko ng style ng bugihan tay permente ani oy. Ang lawasan ni ni pang kuan ni. Pang masi-masi sa balay. Salamat po kay ka. Nakabinubuhin mo ko ani sige. Trabaho ang balay sa atong trabaho. Trabaho ka ito itong mga trabaho sa itong asawa? Los niyo boys, paasa kayo mo. Ba't isa na? Inaritan pa sa iloon na yun. Ano na trabaho sa mga aktor? Ya, well, siguro ni, kung magpangguna na to ano yan ya. Kagag pa rin sa diyaw yun. Ano ba yung pangguna na to ni? Pakano na puno ko ng mga iro? Kani. Sige, nagdang nga. Napay labit dito. Unsa na po kay patrabaho ni sa isa niya nga. Nya napay among kisame oh. Pasili para ko tanaw ra kisame niya oh. Tas ang gan mangiti dia nga tais bukan kwaknit. Ako na po'y pa ipuso na niya. Ayaw yung nabulto ko. Unsa yung gaw ni balay? Ako di pa. Ako na niya palimpyuhon. Dili ko mo dili siya mga sugo. Ako tumanon. Tuwa yung bukas ulit. Dili man na pwede naon no. Dili na pwede naon. Ang isa ho nagulak kay mabugto ko ng halayan. Kung sa bagutaon ka ay. Hindi na karon. Pagtuging ani kadaghan. Yan ako misyo si biswa na tay labunon. Mamalit ako kay okay. Pag sige pamalit kay okay nya. Biswa na tay labunon tanaw wa kay labunon ubas. Oh, yan ako katubihan. Wala ka salamat mo nga. Kugihan ta, dila kayo sa gym ta kugihan. Kugihan ko ta sa balay. Ayun ta. Basta na to na eh. Nakita mo na mga kuano, sagbot diha. Oh, i-focus na be. I-focus. Kani atong gamiton nun niya. Wa ko nang hadlok ay. Gamiton na to nun niya. Mo guna na to niya dito kapag tubangan dito. Masilingan mo tingan. Tingan kung silingan ba. Sa mo silingan ni sige magyaw-yaw. Magnango. Kaya tama mo boys to mga asawa. Kaya to mga asawa manggaon no pula. Ngatago no pula. Kaya mga gusto sa mga bana. Yan nagpula nila. Oh, ako ngihatag sa mong bisita. Bisita na mo siya. Amo na lang ngihatag siya ng labunan. Umapos lang po niya mong bisita. Amo ngihatag naglagpot sa akong basilin ganina ng losyon. Ay po angod labay ni kong dagway. So si kita napipay nga guba. Apit po kumatusok sa mata. Joy, I love you, Joy.